Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawa ni handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Saysay. Sari pa ako sudan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? Recorded by X Thunder Gaming. Say, wala ka mo reply sa tong group chat. Nabisi ko day, uy, o ko katanaw. Unsa na kabutang dito di ay? Ay, tapok-tapok ra good. O niya, chat o gamay. Tingog dito, uy. Sige, mo reply ko. Mo adto ko. Manangin sa ko, Jason. Isa may mo kauban? Ang ako ko mga barkada, good. Maadto ko, ha? Sige. Intik lang ang lugar kung asa mo dapit na mag-inom kay mapasa mo dito. Sige, Swen. Diri na dapit sa Cagayan mag-inom. Pasensya na mo, ha. Nadugay kay ko, uy. Okay ra day, uy. Pero si Glenn ay ganina, ginasigig pangita ni mo. Nga nangita man ka na ko, ngay? Ngang, lain sa kayo magsugod ni inom niya. Di ta kumpleto ngay. Nya, ni naman ko. Ang simatong gihuwat. Agay na. Ato ning paspasan. Kaya mag-disco tayo, di guman na inom. Alright! Yes! Glenn, manggawas na ta. Kaya nga mga barkada pa, na mauli na baya. Hapit na baya alas 4. Ha? Bitaw, Glenn. Manggawas na lang na din eh. Sige. Magawas na. Unsa man nga, kaya pa nimo nga mapaulis inyo? Kayo. Sige. Pauli na lagi mo, Glenn. Kaya ako rin ikuyog si Saysay sa amo sa Carmen. Ari ka kuyog na ko ngay. Ano mo kumukuyog nimo? Basta ari ka kuyog na ko. Na? No? Say. Jason? Nganong niyaman ka, Sod? So may problema ni mo, Glenn, ha? Nganong niyapas man ka? Nganong kaya apil sa mong grupo, ha? Ni ako kay akong giapas ang akong uyab. Uy, papawaan yung uyab niyo, Sebi. Dunggabong ko ni Ron, ha? Kuya ko no. Tanaw na to. Di ba ka mula klapa nga maigos kong kumo? Jason, ano ba? Jason, hubog na ng tao, oh. Usa pa, puro siya nag-ana nimo kay dako kay kauglawas, gamay kay si Glenn. Ay, pagkamay-gamay lang, pero madunggab man, habwag ng tinahin mo ba? Saan? Ako niya, day. Unsa ako man ni Ron. Paulit na lang sa inyo, day. Ako na'y mahibaw ining Glenn. Pasakyon ako ni taxi. Basta kinubag si. Sak din na. Jason, hubog in town kay ni si Glenn. Paulit na lang, Jason. Di kay ako nang ihatod si Glenn. Glenn, dali na. Manakit ang taxi. Niya na, nakasuda kasi mong kwarto, ha. Pahuay na, kayo mapaulit ako sa amo. Paglag. Ay! Glenn, ang sama ka, pamiramang ka. Buhiin mo kayo mapaulit na ko. Glenn, ayaw ko, hagi. Dugay na kayo kung narinig mo, Say. Maunjuk ko katulad. Daway matabo. Ayaw, Glenn! Ayaw pa! Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mabdos ka? Oo, ngay. Wala ko rigla, ha. Ang pingin mo gisaba ka? Oo, ngay. Okay. Ngay? Ay, Nakusama ka? ngay. Ano ka, Ngay? Sakit na kayo ng akong tiyan. Agay. Mga anak na tingali ka, Ngay. Uli, dador ka na ako sa doktor.
Ma, pa, mag-play ko kauban sa kong mga friends ha. Sige, pero dili mo ato layo, ha? Oo, ma. Di may tag-away ha. O, pa. Tara na ko. Rinay! Dali, aras panahon ngayon, no? Walang bibaw eh. Dako na sa dudong. Maugyod, mura lagwa sa. Ay, Naon sa man ka? Gunang ko ba man ka? nagunaw na ko sa akong gibuhat mo sa una. Di ko makatuo nga may anak na ka. Kalimti na to, eh. Ang importante nga malipayon ko ba nimo. Ug pilangga nimo nga tong anak. Salamat nga eh. Oh, kinsa mong i-chat ni mo? Ako ni ikagaw si Jinky. Kadiyot, ha? Nakauli ka sa inyo sa lanaw. Namatay ba ya imong papa? Hala, kinuha ko. Namatay na is papa. Ha? Mupauli ka sa inyo sa lanaw? Oo ngay, kaya akong duawan si mama. Kaya basig simba ko si mama na sabang mawa. Unya, huwag ko makaduaw niya. Sige, ikaw may baw. Ngayon sa dudong. Ako lang kuyukuin. Sige ngay. Mga pila ka mo kadlaw dito? Labing dukay, usa tingali ka si mana ngay. Sige, amping mo dito ha. Salamat in tao nga ni Doaw ka na ako, nak. Pasaylo ako mahangawa ko makatambong sa haya ni Papa. Uway naman ko nakabalita nga namatay si Papa. Ay, unsaon. Layo manggod mo na mo, good. Si Elmer Sab, wa makatambong sa haya ni Papa nimo. Kay tuan naman sa Manila. Pasaylo agit ko, ma. Sige lang, anak. Nahitabo naman to. Oh, imo ning anak? Oo, ma. Dudong, bless ni Lola. Bless ko, Lola. Oh, minyo na di ay ka? May ka-live-in ko, ma. Uy, pagpakasal na mo, uy. Ano na amoy panalangin sa Ginoo? Kada ko nagkidog kausapan sa mundapit, uy. Ay, Oh, pwede ba ko makikila-ila ni mo? ha? Ayaw kandog na ko. Dili ko na utang nga tao. Ako di si Alikasan. Ikaw, kung sa mo pangalan. Say-say. Hasangin yung balay. Kaya ko kang ihatod. Ha? Aha? Gihatod ka ni Alikasan? Oo, ma. Og nahadlok ko siyang naong maay. Anak, maayo tingali nga mo pauli ka na lang sa Cagayan, anak. Kay kuyaw ka na si Alikasan. Adik ka na. Killer pa yun, og pusher pa yun na siya. Og pinangita na sis balaod kay may patong na ang uwa na. Mapaulit na lang ko sa amo, ma. Sige, anak. Pangandam na aron makaulit dayon ka. Ato na, ma. Bye, ma. Pag-amping, anak. Oo, ma. Dong, tana dong, dali na. Mapahuli ka na sa inyo. Alikasan. Oo, mapaulit ako sa kumbana. Dili ka mahimo nga mapahuli sa imong bana. Ha? Kasi puti ba ipasabot? Ganahan ko ni mo. Ako ka nasawahon. Dili ko mo sagot. Alikasan, ayaw nagpugyang akong anak. Nailog ko sa imong anak. Kung magpagkasal kami. Wa ko'y gusto ni mo. May gusto magana ako o wala. Ako ka nasawahon. Magpagkasal ta. Ayaw ko supaka. Kaya kung di mo kong supakon, patayon ako ang imong manghod mga lalaki. Kinuo ko. Ilalagay mo tuman ka sa tanan akong gusto. Kaya kung di mo kong supakon, patayon ako silang tanan. Sige. Mutuman ko si mong gusto. Kaya, mao ka na akong gusto. Na dili ka mo sumpag na ko. Karon nga nagkasalata, ako na ka. Nakasalada ko ni mo? Huwag mo ko makasabot ato, uy. Umatay marriage contract. Ayaw pag naganong sulti. Mukuyog na ka na ako, kaya ako na asawa. Ang akong anak. Dada, ayaw mo man ang anak. Wow. Ayaw ko gilapot. Ayaw pagsubak, ha? Kaya ako na asawa. Di ko pa ilapot ni mo. Ayaw pagsubak.
Gusto ko magamit mo. Masuba. Kinhala makakita ko og paagi nga makalingkawas ko ining muslima. Ma, balik ko og lami. Oh, sige. Alit dito kung siya mong gusto ha, anak ha. Thank you, ma. Karon sa pag makalingkawas hindi ako kahimtang. Uy, Say. Alikasan. Samog ng imong anak. Sige upang ngayon. Pabawahala din eh. Ha? Yato na sa iyang lula. Kasi di ko ganahan sa imong anak. Kada sa kwarta. Yato na. Kaya ba sila ako na pusilon? Sige. Akong ihatod ang akong anak sa akong inahan. Sige, iyato. O balik kayo dili ha. Balik sa atong gipuyan. Kaya kung dili ka mo balik, patayon ako ang imong isuon ng mga lalaki. Oo, mabalik lagi ko. Salamat. Dahil may signal din na pita. Tawagin ako si Glenn. May, salamat nga nagkontakan ako. Glenn. Suming kita buha. Kung may kaipon naman kuno kang Muslim diya. Oh, Glenn. Huwag di ko makahimo sa pagpiya niya kay patyo niya nga ako mga manghud. Kilay ning tawana. Kunya nga to anak. Pangita o paagi nga makuha ni mga bata. Ako ni gibili ni mama. Mag-send og number. Og number nga pwede ni mo kontakon. O sige. Bye. Diba sige pagitan ako sa Muslim? Ayaw kayo di balik ka. Mao kong mutuman og saad alikasan. Maayo. Sige, agandam. Ha? Asa man dita? O balik tagpuyo. Buhat ta sa bukid. Kaya kuya, kung na makakita na ako, madapan ko. Alikasan? Ilayosap ka na ako sa mga lalaki. Ay basi na ay maibog mo. Ako ka lang. Maunay timani. Walay laing magkatagian mo. Ako ra. Sige na. Angandam. Kaya matuta sa bukid. Kalayo ba ining kita ni alikasan ako? Mayon tagon. Nakuha ni Glenn ang among anak. Sa barang imong gihuna-una. Anong lagi duktog ka man? Naguna-huna lang ko sa tong ugma pa. Unsay buti mong ipasabot. Ninot manggod unta to nga natay kita. Nga may kwarta ta kay makapalitan sa gusto na tong palituin. Mao na kahuna-huna ko nga mo abroad ko aron natay maayong ugma. Kana kun musugot ka. Sige. Musugot ko. Salamat alikasan. O nya mulog sunod ta sa patag kay kinahanglan makaprocess ko sa kong mga papeles uya. Sige. Malugsog na. Aron malihok mo ang imong mga papilis. O ayagin pag binuang na ko ha. Kaya ako yung pusilo ng imong mga igsoon. O lagi, di ko magbinuang nimo. Salamat kinalipat ako ang Muslim. At doon ako si Glenn. Kitumingaw na ko sa mga anak. Anak, mingaw na ngay ko mo. Ngay, huwag ka pa malipay nga ni anak ko. Nalipay man, pero daga na kayo kausaban sa katuig nga nawa ka na ako. Ngay, may uyab na ko. O gusto na makibingyo na ako. Nakasabot ko ni mo ngay. Hangyo lang ako nga ati man ang atong anak. Kay madto ko og Manila kay mo abroad ko. Ay, kabala ka. Ako na may bawas sa itong anak. Ampig dito ha. Salamat. Nanawag na lagi ka ngay. May balita ko nimo. Oh, unsa man na? Ang Muslim ba nga imong kaipon sa una? Nadakpan dito sa Samis. Ug napriso na ni. Ay, salamat in town. Kunya, mapadayon ka gyud og abroad. Ako lang gining ipadayon para sa tong anak. Unya, ikaw, karon sa man ka magpakasal sa bago nimong uyap. Sa sunod buwan tingali magpaibaw raw niya ko nimo. Sige ngay. Basta ayaw kalimot ha. Kung may asawa na gani ka, ayaw gud pasagdi ang atong anak. Ay kabala ka ngay. Mahal kay na ako ang atong anak. Salamat ngay. Oh, buntag naman di ay.
Mangandam ko sa iyo, Pi. Kinaparap ako yung mga papeles nga lukatunyo niya. Kasayo ko ni chat sa kong kumari. Say, wa na si Glenn. Patay na. Huh, binuang. Kasayo ko nag-prank ining kumari na ako. Hala, David yung agisat. Diyos ko. Dili. Si Glenn, kining latayin sa likid nga man. Hindi kita buang. Mau na nahitabo, Say. Nagatuli si Glenn siyang uyak sa trabahoan. Pag-uli ini, nikalit og U-turn ang L400 van sa Coastal Road. Nagip ang motor ni Glenn. Ang ligid sa van dito yun mapatong sa dugan ni Glenn. Mag-usa naman lang ang atong anak gawa na magka, Glenn. Glenn! What I just heard, could it be true? Usa na katuig ka nakalabay sugad sa pagkamatay ni Glenn. Naglisod paghihapon ko og move on, labi na ako moingon ang akong anak pag gimingaw ko ni Papa Ma. Sa pagkakaroy niya ako sa Riyadh, naningkamot para sa kaugmaon sa akong anak. Ug alang kang alikasan, maayo unta akong madugta ka sa bilangguan, kay ikaw nagguba sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Sasay, nga taga Lanao del Norte, apan samtanga nga nakaroon sa Riyadh, Saudi Arabia. Uban sa awit nga yung kita ngayon, awit nga nagalahan, how do you heal a broken heart? Do you heal a broken heart again? Ang mga kaagi, gibatan o dawas sa radyo ni Ricky Perswell Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tamos sa mga hikalaw, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nikalanlaing taagi sa kinabuhi na naglipot sa sakawit. Iadus lang ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong